Sayo sila nanguli guys, oh, na. To'y vlogger guys, guys, to ang vloggers pagat-pata, no? Si Jack Tagud. Hello guys. Hello. Good morning to. To apoy mo ang ladies sa pagat-patan gihapon to. Nining time mga guys, humana kog dumag. Humana kog tikaw sa kusina guys. So adto na po ta dito sa may babaw sa may suba guys. Mananao na po ta kung sa isda dito sa mga mananagat. Kaya sa akong tanaw guys, doon na nanunggo. Baklay-baklay tani mo ang hunasan guys. Murag lami ang among hunasan ron kay dili kay lapok. Lamang kay init na, medyo samaw na. Samaw ang bayon ron guys. O ganahan po ko aring unahan nga bahin sa bye-bye guys, kaya doon natin kabilo atong mga kaila guys, daghan manabo ani. So malingaw po ta nila ani og hinugilon matud pa. Tumod na nga ako mga pag-umangkon guys. Ang butog doon na baka po isdaan eh kamong kumuduol guys kay bugnawalay ko ng tubig ug musaya ko humol guys. May namhumol ko na akong mister kay tawtaan patingali ni sila motumod guys kayo pa man sila diha. Gasindan ko baklay-baklay aning hunasan. Yapad mamasad sa kong tiil guys. Hello guys. Adun ako'y usa ka team song guys. Dili ko malimot ani guys. Dako kayo ni og kahulugan sa akong kinabuhi guys. Kay diha jud ko nagsugod ani pagsugod og atubang og mga sa publiko sa publiko guys. Di jud ko malimot aning kapunungan na. Mo na among team song guys. Rain gently falls whenever we say goodnight. Falling like rains, you're out of sight. Rain, follow me, even in my bed, and dreams is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine.
no summer, spring or falls, it's like winter time, but I can't never say I care. I know it once Bismarck. Somebody owns your heart. It can never be mine. Mao to siya guys. O ambot og duna bay nahinumdum ning maong awit. Usa ni kapunungan sa among lugar guys nga hangtod karon bisan o gilumutan nas daghang katuigan ako pagayud kining nahinumduman. Ngano kahang nadugay man sila ha? Guys, tungod kay sug ang kuan kanang dagat. Basta gipadpad sila padung sa luway. Kay kasayaran gud guys padung sa Dimiao, Lila. Ngadto na sila sa luway guys, moabot sila og panagat. Kay palutaw man paanod. Mo lagi nakalisod ini paanod guys kay magpalutaw-lutaw ka og asa dapit ang sug ani guys og may akog to padung sagna. So sagna tingali sila nanagat guys kay dugay man. Arang nainita oh. Ato makita guys, doon na man nagbuay. Nitabok na sa may suba guys. Padung na dito sa may Pikastampi. Maghurat na sila sa mga manubungray guys o isda. Ato makita guys. Ato sila sa may Labasiro. Ako di ara ko sa Pikastampi. Asiro sab guys to at sa Pikastampi. Murag zero si Alvin. Dito kay nakaagi Bert. Bert, dito kay nakaagi ka. Basta mahilam tayo nagikan makaagi, Jod. Kahilam ka to. Natikungkong ko. Wa man mahilam, nitikongkong man. Wa may namagigaw. Puro man ang ingon ani isda. Kalingkuran ni. Ha? Lingkod ko. Okay. Uy, Hagbong ka? nisaka mo ko. Mura tunay, nahagbong. Gablaga, hagbong. Uy, luka po ni pre. Ani sakay na. Wa pa ko sakay bangka sukad oy. Tuay ko anday, murag pa mas birto gamay. Asa? Kung ano, uli naman gud. Si birto gamay? Oo. Wa pa oy. Tuwas di miyaw, dunggo. Oy. Tarong ka. Tuwa lagi. Sure ka? Mano to man dimiyaw? Si birto gamay ba? Tuwa lagi sa di miyaw, lagi dunggo. Mano man? Naay gihatod, naay gigutod. Yung maninoy tingali. Ito man na. Isdo. Ay, murag gipaak, Bert. Gihaban. Lampas na ba na koy? Kana ako na, Hoy. ay, sig pakaos iro Aw. dyan. Mahilong iro. Di masiguro kaon ng iro, ano gisda. Ha? Bawal sa kupungat bato kay. Gipaak. Isdang gihab. Grabe kayo mong iro, busaguna oy. Alam nga ni kanlingaw o mag Ano ba saman?
Vlog ko ba yung ani kalingaw? Di ba ta bakanse? Lakan si mga may gasolina ga andar. Nga katuo ka ganang imong pagtabi na suot sa 5 ka tuig. Di ka kagansi na. At least malipay. Malingaw lamang gud ta, lingaw-lingaw lamang. Isa man ako'y. Umi no. Ha? Yara mag-longboard. Nanabaw na. Nag-iruan ng isa pag iro banhaan. Irong banhaan, asarat doon. Oh, nanapog irong siaw, oh. Urit nito. Si Loret. Uy, mahog po, ha. Log na. Napo! Napo! Unser ka buok. Wa ko kay bawo. Oh, madilig bunbun, oh. Oh, bato, oh. Ba't dinhi ko nanguhag. Wa pa si Bert Jr. mo uli, guys. Sila pa'y nanguli si Bert, oh. Ito may gahilom-hilom adto, oh. Kaya po yung mong iro, guys, gahinuktok, oh. Tiger! Nga hinuktok ang kager! Ha? Mingaw-mingaw ang kager! Ger? Nato ang nag-irong usa, oh. Nikat-kat na sa ibabaw, oh. Manabo lagi na siya, oh. Ay, kaya ato mga buhi, guys, makalingaw po ta nila. Asa po na among idaran nga tiger, oh. Hilom-hilom, mga bugho ra ba ni? Mangluod. Kadto na rang bagsika to, ah. Og pasensya na mo, guys, og maara po lingaw na ako karong adlaw, guys. O sa dili pa ko tapuson ang ako ang pagpasilip niyo, guys. Shout out sa akong mga viewers, followers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug ako mayon, guys. Bye-bye.